Mga opisyal sa barangay Manipis sa Talisay City nanawagan og tabang alang sa ilang mga residente. Matod ni Konsehal Emma Cabiluna, daghan sa ilang mga mulupyo, mga trabahante nga wa na makatrabaho kay di makalabang. Kini tungod sa nidahili nga yuta ug mga bato nga niali sa Manipis Toledo Road nga nahitabo niadtong Miyerkules sa kadlawon. Gididan una ang pag-agi sa dapit, ilabi na nga magsigi pa og lihok ug kahug ang mga yuta ug bato sa ibabaw nga bahin sa bungtod nga nidahili painguna sa daan. Gipanglantawan nga mulungtad pa hangtod sunod semana ang clearing operation. Bugas ug sud-an ang hangyo sa mga apektadong residente. Aduna may alternatibong agianan apan mas layo ug mas mahal ang pamliti kay kinahanglan pa nga moagi sa Toledo City o di baka sa bukid sa dakbayan sa Sugbo. Gipaubos na sa modular distance learning ang mga apektadong estudyante. Nanawagan og kisay makahatag og makahatag og tabang diri sa Manipis, mas maayo makinahanglan tabang ug naay tabang nga mahatag diri. Ginagmay nga mga pagkinahanglan sa mga mulupyo pareha ng mga bugas, mga kuan o. Kay si Mayor nagkuan man sa jud, alert man sa siya nga naay mahatag.